Hello, hello, hello. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, mga bayot. Welcome back to my YouTube channel, to my video, mga bayot. Kung nako ni sugdan ni ako ang mga sitsiburitsi karong adlaw, mga bayot. Palitan na kog bulak sa utot-utot sa kapikas sa ilong nako, mga bayot. Hiningon siya og nako ihatag nimo i-open ang bintana. Lantawa ninyo, mga bayot. O, di ba? Ako na ning gisulod dinhi sa kaang, mga bayot, kay aron dili siya malayos, mga bayot, kay miningon akong ugangan og di ko ni mabutangan og tubig, mga tangtang dayon daw na ang iya ang bulak. So mo nang ako na nang gisulod dinhi sa ila ang base ba. Base naka in English ba sa Celestina. Kay aron mabuhi ni siya og duha ka adlaw o duha ka oras ra ba ka, mga bayot. Adlaw karon nga Biyernes dinhi sa akong nahimutangan, mga bayot. Dayon miningon ako ang bana nga kanang mga 5 o'clock kuno o 6 o'clock manglakaw kuno sila. Dali-dalion ko nagluto karon, mga bayot, aron makakaon sila before sila manglakaw silang duha sa iya ang kaluha, mga bayot. Mao ni akong gihimong sudan karong adlaw. Magkuha lang ta diri og clip kay pakiton ta mo og unsa pay akong giluto dinha. O di ba sa pagdali-dali nako minambak ang usa ka luwag. Birahaw lang nato na dira. Naay tomato, atsal, talong ug kaning karning baka. While nagpaabot ko nga maluto tong sudan karon, aron dili masayang akong oras, giandam na din ako ning lamisa na mo dire. Ilim no na kulang ana. After 30 minutes mao na ni porma, mga bayot. Gaaso-aso, murag bunot ang gisugnod. Luto na dai ni siya. Ready na ning ibutang sa lamisa. Gibutangan na dai ni akong plato dinhi sa ako ang bana. Basta magkan-anay gyud, una gyud nang ako ang plato masudlan og pagkaon. Mao ni nakadalag patsada nila kay maayo kay sila moatiman og asawa. Palit ako ang bana ganina, mga bayot, og prutas, mga bayot. Ambot unsa ning prutasa, murag kapayas man siguro ni nga yellow. Bitaw oy, melon ni siya, mga bayot, lami ni siya kanon kay tamis ni siya. Ang katong green, di ko ganahan mo kaon manggod kay gadaghan lang ang tubig, unya tabang ang ilang may watermelon karong mga panahona. Pero napoy season, mga bayot, nga ang ilang watermelon diri nay asukal. Pero karong mga panahon na inig mo palit kag watermelon, mga bayot, mahal. Unya tab-ang pod. Ito lang ni hugasan diri, mga bayot, kay atong kanon. Ako ra usa ra mo kaon na ni karon kay ang kong ugangan dili mo kaon na ni. Kay og mukaon siya ani, mga bayot, moingon din na siya og sakit iyang tiyan, gabutod ko iyang tiyan. Kaning melona karon, dire ni pasok sa tiyan ni Celestina. Paminawan ninyo akong anak, mga bayot, mukanta siya "Ikaw". Sing lang ka. "Ikaw." ABCDEA Push. It's just right there. Her baby carrot. You wiki so. Bio bio pure. Nagabusi. ABCD. Gaga. ABCD. ABCD. Okay ra ko. Okay, ako. Dili Ki. ko Ko. ma Ma. tulog. Chua. Lantawan ninyo, mga bayot. Pakatulgon ako akong anak kay manggabas may niyang taod-taod. Nakatulog na ko, mga bayot, pero akong anak gasiga pang mata. Giingnan akong mga tulog may di, mga bayot, galigid-ligid ra siya, lantawa oh, iyang gipugngan ng iyang kumagko. Ambot ning bata di man matulog. Langga, langga. Sing sabi, "Let It Go." Sing sabi. Ding ding dong, ding ding dong. Are you sleepy? Are you sleepy? Nico, ready? "Are you sleeping" daw. Sing sabi, "Let It Go." Let It Go. My, what's it like? You say mag, dula, Two, ra, la, ko. Ku, Dili, ki, ko, ku, matulog. What did you? You say, guwapa ko. You say, maot ko. Oh, no. You say, guwapa ko. Kasabot siya ingnon ako og maot ko, di siya mastorya, mga bayot. Huna-huna sa akong anak, ang inon man ko sa imong kamaot. Nahana ka, ngay karon may maot. But where you go? And Change? Yeah. What I change? Your face? Yeah. Do you want to change mama face? But what you like? I change your blouse? Do you want to sleep? Do you want to eat? You eat ice cream, chocolate, candy, cookies, pizza. Ah, what you eat? Kumo. You eat kumo. You understand what is kumo? This. You like this? You like this? Come. Como. You see como. Come. You see baba. Take. You see baba. Mommy. Langga. Mommy. Ha? Kay di man matulog akong bahandi, mo na ako usang igawas danig kajot. Di madala nig sudlay niyang buhok. Mo nang gipasagdaan na lang nako ngay inana kagubot. Inaani ni siya basta makabuhi diri sa gawas pasag asa adto. Dito sa iti akong ugangan ganina, himpalit na siya apricot 1 ka kilo. 320 dram ra day ni og i-convert na to sa Philippine money na ara sa 35 ang kilo. Season karon sa apricot, cherry ug apple, mo nang barato ra ang ila ang pagbaligya. Maghugas ang tadrig usa kay ato ning kanon. Dire ra ko nakakaon aning kalanuna. Kaya nga akong madali sa una sigarolyas. Nahimuot ko ni akong anak kay gihatagan ako og pan para iyang kanon. Hinuong iyang gidoslak anang pangdokdok niya sa iyang tambol. Dala kanta og Let It Go. Kaning pana na siya oy asukal. Mukaon ni si Karina aning pana unta. Mo nang himpalit ang akong ugangan. Pero karong panahon na wa siya layhi anig kaon. Mo nang iya na lang gidulaan. Og ako po na siyang badlongon dayon-dayon og tirong. Dagan, padaplin, dayog hila. Mo nang pasagdaan na lang nako na siya og unsa iyang gusto. Inkanta din na siya og "Happy birthday, Mami." Nag-assume na siya nga cake og kandila na iyang gidala-dala. Paminawan ninyo iyang kanta. Mommy. Thank you. Sayo day ko galoto ganina sa iya ang kalanon. Before may musulod sa kwarto, ako sa usang siyang pakanon. Patsada niya akong anak mukaon. Kaya sa ilong pakanon. I want you to learn Philippine language, okay? You see oh. You see oh. Oh. Unsa imong ngalan? Usama. Unsa Isa. imong Inan. ngalan? Nanet. Unsa imong ngalan? What is your name? Ana. Easy. Kanana. Ateka. Very good. How old are you? 2. Very good. Where do you live? Awi. Ti. Ti. Mga tulog naman ang tami. Hinoong gitoktok ni siya gihatagag Nutella sa iyang tito. Alas 6 na diri sa buntag. Mao pay pagkatulog sa ako ang bahandi. Gigutom man gud ko karong panahona. Mo nang minadto ko sa kusina, nagkuha ko aning kalanon nga murag uyap og porma. Lami ni siya partneran aning gitawag nila og lavash. Kaning kalanuna nipis pa sa panit ni Karina. Lami ni siya og partneran pud og cheese. Mo nang akong gipalamanan. Dayon itoslo aning kalanon nga gapula-pula. So dili na ako ni tapuson ako ang sitsiburitsi karong adlaw, mga bayot. Ako ang ganap karong adlaw. Daghang salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel and see you tomorrow. Bye bye.